Mga igsoon, mga anak sa Dios. Usa sa mga labing nindot nga mga pulong sa pagsaysay sa kasaysayan sa simbahan, mao ang mga pulong nga from Jerusalem to the ends of the earth. Akong usbon, from Jerusalem to the ends of the earth. Gikan sa Jerusalem ngadto sa tanang utlanan sa tibuok kalibutan. Personally, ganahan kaay ko ani nga mga pulunga from Jerusalem to the ends of the earth. Ang kasaysayan sa Jerusalem nagtudlo kanato sa daghan kaayo nga mga mabulokon kay nga mga leksyon. Human sa pagkabanhaw ni Jesus ug sa pagsugod sa misyon sa mga apostoles, misangyaw sila from Jerusalem to the ends of the earth. Gikan sa Jerusalem ngadto sa kinatumyan sa kalibutan. Mao kini ang ilang mandato gikan kang Kristo. Apan sa dihang niabot ang AD 70. Ayaw ninyo kalimti. AD 70. Nahitabo ang pinakasakit nga trahedya sa mga Hudiyo. Gisulong sa mga Romano ang Jerusalem, gitumpag nila ang templo ug giguba gyud ang ilang syudad. Ang hinungdan aron pagpanimalos sa politikal nga rebellion nga naunang gihimo sa mga Hudiyo sa ilang pagbatok sa Roma. Ug aron ipadayag ang puwersa sa Roma, gipulpog nila ang templo ug ang tibuok syudad. Ug walay usa ka bato nga nabilin sa nahimutangan niini. Mausab nga ang mga Kristiyanos nga naa sa Jerusalem napugos sa pag-ipsot ug sa ilang paghawa sa syudad, ilang gidala ang Kristohanong pagtuo gisabuag from Jerusalem to the ends of the earth. Ug mao kini ang koneksyon nga nagdala kanato sa ebanghelyo karon. Sa dihang miduol si Jesus sa Jerusalem, wala siya nagmalipay sa kahalangdon sa dakbayan sa syudad. Daw gikumot ang iyang kasing-kasing sa kasubo. Ang syudad nga gitawag unta og dakbayan sa kalinaw, City of Peace. Wala makailas sa tinuod nga tinubdan sa kalinaw nga mao si Jesus. Mao nga natinuod ang tagna ni Jesus. Walay usa ka bato nga nabilin sa nahimutangan niini. Apan alang sa mga Kristiyanos, mausad to ang senyales nga isabwag na ang pagtuo from Jerusalem to the ends of the earth. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang grasyang gihatag sa Dios dili mahimong malambuon kon dili nato kinitagdon. Ang syudad sa Jerusalem gitagaan sa Dios og daghang propeta, daghang milagro, daghang kahayag apan wala kini nila gamita. Ang grasya dili makapamunga kung tig-a ang kasing-kasing. Mao nga si Jesus nihila kay nasayod siya unsa kasayang ang potensyal kung ang tao dili mo ila sa panahon nga gilatid sa Dios. Sama sa Jerusalem, daghan usab nato ang dali kaayo makadungog sa pulong sa Ginoo apan lisod makaila sa kahulugan ani. Daghang kahayag ang naa nato, daghang oportunidad, daghang sakramento o grasya apan usahay himuon na lang natong backdrop na lang sa atong kinabuhi. O ang paghilak ni Jesus usa ka pahinumdom nga ang grasya dili mamunga kung wala pud tay himuon nga pagtagad. Pangutana, unsaon man nato Father paglikay nga maabot ta sa parehas nga kapalaran? Simple. Ilha ang presensya sa Dios karon pa lang. Sa panahon nga kita magdumili, dili ta pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, daw muratag nagtukod og atong kaugalingon nga Jerusalem nga dali rang maguba. Apan kung kita mutugot nga mulihok ang Ginoo, bisan ang guba nga bahin sa atong kinabuhi mahimong bag-ong templo sa grasya sa Dios. Ang grasyang gihatag sa Dios dili mahimong malabuon kung dili nato kini tagdon. Ikaduhang punto, walay madawat nga kaluwasan ang tig-a og kasing-kasing. Si Jesus nagpahimangno nga moabot ang mga kaaway nga mupalibot sa dakbayan. Kini nga panagna nahitabo niadtong unsang tuiga? AD 70.
nga gitawag og Roman siege nga nagdala og kagutom, katalagman ug kapildihan alang sa mga Hudiyo. Apan sa espiritual nga application kini nagpasabot nga ang sala, ang bisyo, ang kaluya mutuok sa atong kasing-kasing kun dili nato bantayan. Ug ang kamatayon sa sala magsugod sa ginagmay nga mga kompromiso hangtod maguba atong kinabuhi. Ang Dios dili mohunong sa pagbisita nato, pinaagi sa iyang mga pulong, mga sakramento, mga tao, mga panghitabo, mga timaan sa panahon, mga pahimangno sa simbahan, apan ang pangutana, nakaila ba ta? Nakahinumdom ba ta sa Ginoo? O malangan ta permi tungod sa atong kaugalingong plano? Mao ni ang tinuod nga hulga sa espiritual nga kinabuhi. Kanang maglangan-langan ta. Walay madawat nga kaluwasan ang tig-a ug kasing-kasing. Story time. Balik ta sa AD 70. Ang mga bagong archaeological discoveries sa Jerusalem nagpadayag o grabe nga katalagman sa panahon sa Roman siege niadtong AD 70. Mga balay nga nasunog, mga pader nga nangabungkag, mga sudlanan sa kusina nga naapay nabilin nga mga pagkaon. Timaan nga ang mga tao nidagan kalit samtang nagsugod ang gubot dito sa ilang syudad. Apan niya ay pangutana. Samtang ang kasaysayan nag-record sa katalagman sa Jerusalem, unsang tuiga AD 70. Pipila ka mga scholars nagpangutana sab kung posible ba nga adunay mga Romanong sundalo nga nahimong Kristiyano nga nakadungog sa ebanghelyo from Jerusalem to the ends of the earth ug sa ilang pagkasundalo sikretong nagtabang sa mga Hudiyo nga mga Kristiyanos nga makalingkawas sa katalagman niadtong AD 70. Adunay tradisyonal nga pamulong sa unang simbahan nga pipila ka mga sundalong Romano nga nadani sa pagtuo tungod sa mga Kristiyano mitabang sa pagluwas sa ubang magtotoo. Ang pagpanuki-duki sa archaeology nagpadayon sa pagpangita og daghan ug mas daghan pagayod nga mga pruweba. Apan kini ang klaro, bisan sa panahon sa kagubot o kapildihan, ang ebanghelyo nga misugod from Jerusalem to the ends of the earth, nagpabiling buhi, naglihok, o nanalipod sa katawhan sa Diyos. Ang kasaysayan, dili lang istorya sa kagubot, istorya kini sa pagka matinumanon sa Ginoo nga nagbantay sa iyang simbahan. Mga igsuon, mga anak sa Diyos, karon atong tan-awon, atong kaugalingon, aduna ba ko'y bahin sa kinabuhi nga sama sa Jerusalem? Klaro ang pahimangno sa Ginoo apan ako nagpakabuta-bungol. Aduna ba'y mga pulong, mga sitwasyon o mga tawag nga dugay na nga gihatag sa Ginoo apan akong gipalapos lang sa pikas dunggan? Ang hilak ni Jesus dili hilak sa kapildihan, hilak kini sa gugma. Ang gugma dili gusto makakita nga maguba ang atong kinabuhi. Ug kung ang Dios mismo mihilak tungod sa atong dili maayong mga binuhatan, pangutana, magpabilin ba sab kita nga dili maminaw? Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.